Paglipay kamo mga gahong nga langit nun, pag-awit kamo mga anghel sa langit, pagsadya tanang mga binuhat, alirong sa trono sa Dios, ipalanog ang mga trompeta sa kaluwasan, si Jesucristo atong hari na banhaw na. Pagsadya o yuta sa dakong kahayag dinanagan, ipakita ang imong kasanag, diha sa silaw sa imong hari, si Kristo nakadaog na, puno ikaw sa himaya, sa kahangtura na hanaw na gayod ang kangit-ngit. Paglipay o inahan nga simbahan, pagsadya nga mahimayaon, nagdanag kanimo ang manunubos nga nabanhaw, ug sa awit sa tibuok katawhan sa Dios nga nagapundok dinhi, kining dapita palanuga. Ang Ginoo kaninyo, manausab kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios, angay ug matarong. Ahangay gayud ug matarong ang pagdaig sa dili makita nga Dios, atong amahan nga makagagahom sa tanan, ug sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo atong Ginoo, sa tibuok pagbati sa kasing-kasing ug sa labutan, pinaagi sa tingog sa mga awit. Kay si Kristo ngadto sa tunhay nga amahan, sa utang niya dan ibayad, ug sa buling sa unang sala, pinagi sa bililhong dugo mihugas. Kini mao ang piyesta sa Pasko kanus agi ihaw si Kristo, ang matuod nga kordero, pinaagi sa iyang dugo ang mga ganghaan sa tanang mga magtutuo nahimong balaan. Mahao kini ang gabi kanus agi luwas mo ang among mga ginikanan, ang mga anak ni Israel. Gikuha mo sila gikan sa pagkaulipon, ug latas sa dagat gidala mo sila nga wala mabasa. Mahao kini ang gabi kanusa ang Kristiyano sa tibuok kalibutan, hinugasan sa sala ug tinubos sa tanang kahugawan, nahiuli ngadto sa grasya, ug nitubo nga hiniusa ngadto sa kasantos. Mahao kini ang gabi kahano sa gilugti ni Jesucristo, ang mga talikala sa kamatayon, ug nabanhaw siya nga madaugon. O katingalahan, panumbaling sa imong kaluoyalang kanamo, o dili masukod nga pagpangga sa imong gugma, ang matubos mo nga ulipon, gitugyan mo ang imong bugtong anak. Ang gahong ining balaang gabi, nagwagtang sa mga sala,
naguga sa mga kasaypanan, nagpabalik sa kaputli. Nagdalag kalipay ngadto sa mga masulubon, nagkuha sa dumot, nagdala kanamo sa kadait, ug nagpaubos sa among garbo. Tinuod nga bulahang gabi, kanusa ang yuta gitiunay sa langit, ug ang tao giuli ngadto sa Dios. Busa langit nung amahan, taliwala sa kasadya niining gabi una. Dawata ang among sakripisyo sa kagabion, ang among sakripisyo sa pagdayeg. Dawata kining seryo sa Pasko, aron mahanaw ang kangit-ngit nining kagabion, nga ang kabugason nga dili gayud masalop, makakaplagunta sa iyang siga. Nga kanunay gayud magdilag, si Kristo mao kanang kabugason, nga mibalik gikan sa mga minatay, ug mibanwag sa iyang malinawong kahayag, nga ni sa tanang mga tao. Siya ang imong anak ug buhi ug hari hangtod sa kahangturan.